Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwatampo. Ako si Alma. Kining kaagi nga akong ipabati kaninyo. Kaagi kini sa akong suod nga higala nga si Tonyo. Og sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Power of Love. Recorded by X Thunder Gaming. Odong Antonio. Dinhiragod sa hinguog pa. Unsa man sa nang trabaho ang imong sudlan, nak? Naam ko'y kaila ma. Iyam kong tabangan nga makasud sa gasoline station. Og stay in na siguro ko dito. Aha, nahala sige. Pag-amping dito, ha? Uma. Salamat ito. Ang ginakasuod ay kong trabaho din sa gasoline station. Makatabang na ko nila mama ug papa. Hi! Ah, uy. Ikaw din ang bagong kauban din eh. Ah, ah, oh, Kisa nga ni mo, Tonyo. Ah, ikaw? Carmen. Bay, kabantay ko nimo ba? Hmm. Pilit man kay kog tinan-awan sa tong cashier bay nga si Carmen. Ikaw, gid bay. Iburig yung gibantayan. Ah. Wow, uy, wow man ba? Nakabantay lang gyud ko ba? As in nakabantay ko. Unsa man, naibog kang Carmen, no? Ha? Um, gwapa siya bay. Og, way lalaki nga, di maibog niya. Abi nga way no. Parison na ba kayo mo bay? Hmm? Ako pa nimo imo nang pangyaban sa Carmen. Oo, ha? Unsa ko eh. Di mo mo ko makatuog. Magsige ko kuna-kuna ni Carmen. Bay, bay, langasa ni way. Tuog na bay. Ah, oh bay, tuog na ko bay. Ah, ugma. Manguyab ko ni Carmen. Huy, Tunyo. Hmm. Ganina ka ragid sigtutok na ako. Nakituyo. Ah, oh, namin. Unsa man? Unya, di ka musuko. Masuko ko basta binuang na. Ah, di mo ko ni binuang gud. Unsa lagi na? I love you, Carmen. Tunyo, Mao na tinuod min. Sa una ko palang pagkakita nimo, na in love na ko nimo. Og hinaot ta nga dawaton mo nga akong gugma. ah, sa pagkakaroon, di pa ko makatubag anak ton. Ah, okay ra, okay ra min. Wa mo sa ko dali. Makapaabot naman ko kung kanus ako nimo sugton. Salamat, Ton. Mo ba? Nanguyab na ka ni Carmen? O bay, Niya, gisugot na ka. wa pa lagi bay. Ah, sige lang. Alam pagpakawa sa paglaom. Sige, hilang yun og follow up bay. Sugton ra lagi ka ana bay. Min, usa naman kay katuig sukad ko nanguyab nimo. Hangtod baron, wa pa gyud ka maluoy nako. Nakita na ako nga, tinuod na ang imong tinguha na ako, Ton. Mao na nga gidawat na akong imong gugma. Tinuod min. Uyab na ta. O lagi, gisugotan na ka. Salamat gid kayo nga sa kadugayan. Imo ra kong gisugot. Huy, ay kugaksa, uy, makita na sa atong mga kauban. Nagpay lang kay ko nga imo ra kong gisugot min. Ah, I love you. I love you too, Tonyo. Recorded by X Thunder Gaming. Lipay sa bida kay ko bay nga nagkauyab na giming Carmen. Ayaw gyud tao nagbinuang ni Carmen ba ya kay naidaghang nagatang din eh. Ah, di gyud na mahitabo bay kay love kay nako si Carmen. Min, dugay-dugay na kita nga nagkauyab. Magninyo ang da. Nga naman, kaya na ko ni mong buhiun. Maningkamot lang ko ta nga, mabuhi. Oh, sige, ikaw. Oh, sige, pangatubang sa akong mga ginikanan. makatugot nga ikaw ang mabana sa akong anak. Oh, Sagot ka, ipakauni mo sa akong anak nga pump boy ka lang. Ha? Og ikaw sab Carmen, wag ka magkakita og laing lalaki, kana yung tawhana nga way klarong trabaho. Mahal ako si Tonyo, ma. Hilam! Mahal. Tamparusun tayo nung kamuri mo maulian ka karon. Og ikaw lalaki, kung gusto ka man gyud nga masawa sa kong anak, pangitag tarong nga trabaho. Ayaw ka na magsige ka lang suyop anang gasolina og trudo. Pasensya na ka sa akong mama, Ton, ha? Okay ramen, kasabot mo kong mama nimo. Sa mo good, wa mo ko ilang trabaho. Ang pagkagasolin boy raman. Di na ko igsapayan kung unsa ka, Ton. Timan ikanunay nga mahal ka. Mahal sa tika, men. Ug dili ko makatugot kung mawa ka nako. Kinahanglan nga makakita kong laing pangutahan aron makatigom ko. Kaya akong ipakita sa mga ginikanan ni Carmen na kaya na ko siyang buhion. Ah, ay, gusto. Gusto ko inig-out na ko sa trabaho. Muadto ko sa kong kaila nga mangayo og radiator. Magtuon ko kung unsaon pag-ayo og radiator. Ha? Nagtuon ka unsaon pag-ayo og radiator? Ah, umin. Aron na ako'y laing pangurtahan ba? Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Tonyo. Ha? Magpakasal ta? Umin. May tinigom naman ko. Unya, sakto naman sa das edad. Magminyo na lang ta nga. Di magagad sa mga ginikanan. Kung may imong gusto, o sige, magminyo na lang ta. Salamat, Pin. Sa katapusan, asawa ta na gid ka day. Oy, dong. Ugbana na sa daka. Hindi mo natag bata eh. Gusto na kong makita sa tuloy. Uy, kinahinay ako. Uy, Kaya kay kong naglumot. ay, Tonyo. Ha? Pablos na ka? Oh, dong. Wala ko duka. Kumaw na. Happy na ni kong mamahimong amahan ini. Mao cute. Day, ang pingin ng imong gisaba ka, ha? Kung mahimo, undang na lang sa imong trabaho. Dinhi ka na lang sa bahay. Kay ako, mo focus na lang sa go sa pagpangayo og radiator din sa ato. Oh, sige, sige, dong. Ay, salamat. Kay nahuman na gyud ning usa ka radiator nga akong giayo. Kaon ra man dis tag-iya ron. Dong. Dong, Tonyo. Oh, oh, day. Naunsa man ka, ha? Sakit kaya akong tiyan, dong. Ah, ha? Basig mo ka ka, day. Ah, dali. Dalo dali sa ospital. Ay. Dali aras panahon dong sa walang ibaw eh. Upat ng atong mga anak. Lagi day. Dali ra kay panahon. Pinahanglan na ka na kong tabangan, cute. Hmm. Ha? Lisod kaayo kung ikaw ra akong saligan sa atong panginabuhi. Unsay buti mo ipasabot day? Mandabaho ko dong. Akong gamito ng akong gieskwelahan. Unyang, atong anak day. Ikaw lay atiman sa atong mga anak. Total, mukao naman ha. Ah, sige day. Inday, ayaw pa sa layo ha? Oh, Papa, dili ako sa duol maglay. Sige. Kay tiwason pa yun ako ang akong gibuhat ini. Ayaw pagbanha kay makamata ni manghod nimo. Oh, Papa. Ay, kalisod ba ining akong kahimtang eh? Nag-ayaw ko ining radiator unya, ang akong tiil. Nagtabyog sa duyan. Ah, ang tuso lang yun ako. Unsaon, gisudlan man yun akong kinabuhi ah. Unya, kumusta man ka dinhi, ha? Medyo kapoy na eh. Kay samtang nag-ayaw ko sa mga radiator. Ang akong tiil, nagtabyog sa duyan sa itong anak. Ay, sige lang dong. Maningkamot lang ta nga mapadako natong atong mga anak ug ato gid sila mapaeskwela aron naa sila maayong ugma. Eh, dali aras panahon tayo sa. Niya, mga tiguang na ta. Maog yun dong. Og nalipay na lang ko sa atong pangidaron karon. Napahuman gyud nato ang atong mga anak. Og karon, maitagsa-tagsa na sila ka mga trabaho. Maog yun. Og day, nalipay ko nga ikaw paghihapon ang akong gikauban karong panahon. Tungod kay love nato ang usag-usa dong. Mao ba? Oh, ngano ka man ha? Daon sa ka ha? Kadiyot ha? Kay murag nituyok man ang akong pananaw. Uy, pagklaro diha, uy, kadiyot kay makuha kog tubig ha? Ginoo ko! Ginoo ko, Tonyo! Natumba si Tonyo! Tabang! Tabang! Dong, Dong, kumusta naman ka, ha? Kinsa man mo? Ah, uwa na ka ba kailan na mo, Dong? Ako ni Dr. Tonyo ang imong asawa. Ug niauban ako ang atong anak nga madre, si Sister Jocelyn. Wa ko makaila ninyo. Doktor, o sa nahitabo sa humana. Ngano mo si makaila na mo? Um, na-stroke siya o naapektuhan ang iyang utok. Unas, Pero ay mo kabalaka. Dako ang kahigayunan nga maayo siya sa iyang sakit. Unsa ni nga kolor kani? Blue. Wow, nakaila na jud ka. Kini unsa man ni nga letter? B. Ma, gamay na lang gid ang kuwang. Maayo na si Papa. Oh, oh anak. Ma, kinahanglan ako mobalik sa monasteryo. Oh, sige, sige anak. Ako nala'y bahala dinhi. Naaman sa ko'y kauban dinhi. Niaman si Alma. Sige, ma. Pa, pagpakaayo ha. Muduaw niya ko dinhi. Oh, hutda ni aron mo tumar na kas imong tambal. Hutda ha. Carmen. Tonyo, doon na kailangan na nako. Oh, ikaw si Carmen. Ang akong pinanggang asawa. Lord, Lord, salamat kay nabalik na ang memory sa akong bana. Ah, naunsa man di ay ko. Na-stroke ka. Ug naapektuhan ang imong memory. Apan karon nabalik na ni. Salamat, salamat kaayo, Diyos ko. Nga sa ato pa, naulian ko sa inyong pag-atiman ko. Oh, oh, dong. Salamat ninyo, Day. Oh, salamat. Nga di akapirmi sa akong giliran. Oh, dong. Di ba nanumpa man ta sa usa-kusa? Nga mag-inunungay ta sa kasakit ug sa kalipay. Ug kamatayon rin makabuhag nato. Oh, Day. Maong sa tadag higayon di ako man ni Motonyo. Kay bisan og tiguang na ta. Mahal pag-ihapon ti ka. Ug andam ti kag silbihan sa tanang higayon. Salamat. Mahal ko usap ikaw, Day Carmen. Tonyo. In the morning are rolling by. Bisan pa man og mga idala na sila si Kuya Tonyo ug Ate Carmen. Nagpabiling paghihapon ang ilang gugma sa usag-usa. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan ko. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gid mga hikalang kaagi ni Alma nga taga Barangay Utso, Gingoog City, Misamis Oriental. But sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, Power of Love.